Dinita karon sa Westminster Confession of Faith, chapter 9, sections 2, 3, and 4. So, actually, paingon ta sa section 5, pero kung makaya na to sa oras, diretso ta sa section 5. So, actually, atong na-take up ang sections 1 and 2 last meeting. Pero sa akong gikaingon sa niagi nga atong balikan kining section 2, no? Kining section 2 balikan nato gumikan kay apil ni sa akong giplano nga lecture aning atong oras sa karon. Lecture sa kanang gitawag nga the fourfold stage of man, no? sa tao. Upat ka estado o upat ka kining kahimtang sa tao. Dunay upat, no? Kahimtang. So, kahimtang sa kang Adan, kahimtang sa atong pagka tagak uban kang Adan, o kahimtang usab human kita nga naluwas, o kahimtang sa diha nga dito na kita sa himaya. So, kana ang upat ka mga kahimtang sa tao, o kini ang biblical nga kahimtang. Makit-ang yun nimo sa Westminster Confession of Faith, chapter 9 sa kaning of free will. So, although nasa free will ang iyang kining ang iyang pinaka sentro nasa kabubuton, libreng kabubuton, and yet kana nga kabubuton man gud sa atong take up, no? Muuna siya ang dako kaayo nga hinge or dako kaayo nga nahimong pinaka dako kaayo nga rason nganong ang tao nakasala o ang tao dili makasala. So, diha naga sentro ang desisyon sa tao sa will sa kaning kabubuton. Sa ato gumikan kay lagi sa ato nagadepende man ta, no? Gikan sa philosophical o psychological nga mga explanasyon sa unsang will, unsang kining gitawag nato nga function sa will, sa kining kabubuton, na function sa kanang gitawag nga intellect, kanang iyang intellectual nga capacity sa tao, kanang iyang matawag nato nga kaisipan, no? So, dunay kabubuton, dunay kaisipan, o dunay emosyon. Pero ang kining will, kining kabubuton, mo gyud ni ang nagdala sa tanan. No? Kay kung strong ang will, madala na niya kining emotion, madala na niya usab apil na ang kining intellect. Of course, ang intellect muna siya ang seat sa gitawag nato nga memory. Muna siya seat sa memory. Pero kanang will mo gid ni decide, no? So, although kumbinsido ka sa usa ka butang apan naay nakita ni mo dangers, ang will mo ay mo pugong. So, kining will mo gid mo mo desisyon mo diha ang desisyon, ang decision making diha gyud ka sentro sa kining gitawag nato nga kabubuton. O ato nang ginagamit sa atong adlaw-adlaw nga pagsandurot sa isig ka tawo, atong relasyon. Ang gitan moingon ka nga pahangyo ako nang adto kag tindahan, pahangyo ka nung. Moingon siya nga pila may hangyo, moingon po ka nga imo ikaw ang imong pagbuot, ang kabubuton nimo may matuman. So muna ginagamit nato sa adlaw-adlaw nato nga kining adlaw-adlaw nato nga dealing sa atong isig ka tawo kaning will, kay diha ga decide ang tao, ga judge siya
pinaagi sa intellect, pero ang kanang paglihok nato, ang pag-decide, nagdepende sa atong kabubuton. So therefore, sa diha nga si Adan o si Eva nakasala, dako og papel o role kining will, no, nagaplay kini og dako kay nga role ang will dito sa kang Adan o kang Eva, no, sa kang iba man sa ato, sa Eva, Eve or Eva. Oh. So therefore ang kini nga chapter gihinganlan nga of free will. No? Kay dapat may hisgutan ang free will kung naa ba kini sa kalibutan, nagtungha ba o nagapadayon pa ba kini karon, o sa akong gikaingon ang will, sa akong gikaingon sa last nga lecture nga kining will is duna nagyoy kining kalahian sa wa pa matagak sa pagkasala ang atong mga ginikanan na si Adan o si Eva, ug karon nga natagak na sila ug apil pud tag katagak kauban kanila sa pagkasala, so dako na gyud ang kalahian sa will, no. So wala na pay power, kaya nitaw nga freedom and power to will and to do that which was good. So therefore kaning section 2 ang tawag niini nato dinhi ni sunod ta sa kang St. Augustine nga paradigm. Si St. Augustine adunay kining akong gisunod kang St. Augustine, aduna siya paradigm na sama niini. Una atong gisunod ug akong na-impress ko nga ang mga Westminster Divines sa diha nga nagpen sila niini, ilang gisulat kining chapter 9 sa Westminster Confession, hanay kayo nga musibo gyud sa fourfold states of man sa kang St. Augustine nga paradigm. Okay, so unang paradigm kining gitawag nato nga sa section 2, able to sin and able not to sin. Muna ang sa state of innocency ni Adam. Sa Latin is posse pecari, posse non pecari. So, able, kanang word nga posse, able, pecari, able to sin, and posse non pecari. So, able also not to sin. Kaya nila na magpakasala o kaya po nila na dili magpakasala. At least, mauna ang estado nila sa wala pa matagak si Adan o si Eva, no? So, man, ang tao, in his state of innocency, do na siya freedom and power to will and to do that which is good and well pleasing to God. So, muna ang able not to sin. Kay naman freedom to do that which is good and well pleasing to God. But yet, mutably so that he might fall from it. So, dunay changeable nga kondisyon sila. Pwede ra mausab ang kana nga ilang estado. So therefore, they were able to sin. Posse pecari. Okay, na kining ang kaning atong paghanay sa section 2 baliktad kay murag una able not to sin, ang una dayon ang that he might fall from it, able to sin dayon. Okay, so inyo yung ibutang ni sa inyong mga notes. Posse pecari, posse non pecari. Dayon sa section 3, ito naman kung na-take up na last time, so hindi kahit mo dwell niya na. Sa section 3, sa chapter 9, sa Westminster Confession of Faith, mo kini, di na mo tanaw sa mga bersikulo, gumikan kay umana nato, na-exegete ang mga bersikulo last time. Ang man, mato diri sa section 3, by his fall into a state of sin, has wholly lost all ability of will. Okay? Man has wholly lost
all ability of will. Dako gikay ni nga dako gikay ni nga kani nga phrase, dako gikay ni nga importante kanato. No? Nawala ang tanan nga ability sa will sa tao. Okay? So, our will has lost all its ability to any spiritual good accompanying salvation. So, tanan nga is matag usa gagmay hangtod sa madagko nga maayo, spiritually good, nga gikaluhaan ang salvation niini, kay ang salvation dili man sa atong maayong buhat, no? Pero dapat ang salvation gikaluhaan usab kini sa maayong buhat. Dili pwede nga walay maayong buhat nga makit-an. And yet, no, sa ato nga mga natagak na sa kasalanan, no, nawala na totally, no? Totally ang atong abilidad sa atong will nawala na to any spiritual good that accompanies salvation. So, moingon sila nga ang tao able, ang mga mo na ingon sa mga Armenians, no, nga dunay ability paghihapon nga mo decide ang tao para sa kaning mo decide para nga mo himo og maayo. Di lang kay salvific kanang saving good works, no, kay di man gyud saving ang good works sa human nga na tagak si Adan ug si Eva, kundi accompanying salvation, meaning nga maayong buhat alang sa mga saved ng mga tao. So kaning mga saved ng mga tao dunay maayong buhat nila. Pero, no, kahibalo kita nga maayo ang maayong buhat. Kahibalo ta. Walay tao nga dili kabalo niya, no? Ang intellect nuna gyapon retention sa memory unsang maayo, taman lang sa memory. Apan ang will dili gyud siya makadesisyon para himuon niya ang maayo. Di gyud siya makadesisyon, dili kaya niya i-desisyonan ang paghimo og maayo nga nag-accompany sa salvation. Ato nang kinahanglan nato ginang masayra, no, nga ang kanang maayong buhat nga kining side by side nag-exist kauban ang salvation. Walay ing-ana nga maayong buhat nga atong sa atong kabubuton. Dili kita makadesisyon sa maayong buhat sa atong kabubuton sa kanang maayong buhat nga nag-exist side by side sa salvation. Kay in the first place, wala pa'y salvation kita. Imposible nga mo exist side by side sa salvation ang maayong buhat nato, because in the first place, wala pa po'y salvation nato na angkunan. No? Kay matawag lang nga good works ang usa ka butang kung kini kanang tulo ka P, personal, perfect, and perpetual obedience. Unya sa will sa Ginoo, unya dapat naay motive, good motive, no? Naay motivation nga maayo. Ang kasagaran karon sa mga dili luwas o dili Christian ng mga tao, kasagaran sa ila karon muhimo man og maayo pero ang motive dili maayo. Once ang motive dili Dios ang gipahinungdan sa good works, dili gyud na iya sa Dios o dili acceptable kana. Tanan nga non-Christians dili gyud maayo ang tanan nga mga motive nila. Kung himo sila maayo panalitan, mahimo sila maayo. Panalitan diya ka sa trabaho ka sa DSWD, no? Department of Social Welfare and Development. Trabaho ka, ang imong trabaho niya maghimog kawang gawa kanang pagpanghatag sa mga kabus, sa mga
mga medyo di kayo mga fortunate ng mga tao. So DSWD ka, mga balo, mga ilo, o mga nganglan, mga pobre kayo, di ka afford pagkaon, unsa pa sa ilang tabangan sa DSWD. Nganong himo ng gobyerno niya, no? Of course, ang gobyerno kauban na siya sa kaning common grace, na sa common grace na pasok ang gobyerno. Pero ang anaa sa gobyerno nga dili Kristohanon, nganong mo himo magmaayo? Nalitan ang usa ka politiko. Nganong mo himo man siya umaayo? Sama sa taga DSWD. Tungod kay dunay sweldo, una ka sa DSWD kinang i-place nimo imong boss. Kung undeliver ka, ang usa ka undeliver, muhimo umaayo kay i-please ang iyang boss. So mo pakitang gilas. Daghay matabangan, daghay accomplishment. So ang motive dili gyud para sa glory sa Ginoo. Muna nga dili na usa ka good works nga naga-accompany sa salvation. Works na siya good lang sa tao pero dili good sa Dios. Now, notice nga good kini, spiritual good kini ang isgutan nato diri. O makita nimo nga makita nato nga sa kang Isaiah mato niya ang tanan namo nga pagkamatarong sama sa trapo. Okay. Atong tanaw ng atong mga bersikulo. Naana siya sa Romans chapter 5 verse 6. Romans 5 verse 6. For when we were yet without strength, in due time Christ died for the ungodly. Chapter 8 verse 7. Because the carnal mind is enmity against God, for it is not subject to the law of God, neither indeed can be. Okay, so, tanan Book of Romans ni, sa dihang si Kristo namatay ka nato, unsa man kita. Ang tawag ka nato, diri sa versikulo 6, sa kapitulo 7, kapitulo 5, ungodly. Niya kita without strength. Unsa nang without strength? Patay. Taong patay. Patay kita. Sa rin namatay si Jesus alang ka nato, patay kita without strength. Dili lang kay ang taong buhi na pa strength. Actually, ang strength niya at least makahimo pagpitik ang iyang pulso. Makahimo pagpitik ang kasing-kasing. So doon na pa strength. Doon pa principle of life. Doon na force sa sulod niya. Doon na pa energy. Diri without strength ni patay gyud. Ni gamay nga lihok sa puso wala kita. I mean, spiritually speaking, no ato lang gihimo analogy ang physical death dinhi. Pero mo kana sa spiritual nato nga kahimtang before we were saved, before Christ saved us, we were without strength. We were dead. And in due time, Christ died for the ungodly. Kita nga mga patay, ang tawag kanato ungodly. Dahil ang tawag usap nato sa atong mind is carnal. May nagasulod din atong try. So, ang excuse me, akong pagmon lang kay mupaos akong boses kong idungan kining electric fan ug gatong aircon ato sa okay. Grabing inita sa panahon nga gikinahanglan niya pag kining among aircon pod once in a blue moon so init gayo so napugos gyud ko pa aircon nya na electric fan tungod kay init gyud. Now
ang tao kita before ta na convert diha kang Hesus Kristo is we were without strength, we were ungodly, and our minds were carnal, and it was uh, God's enemy. We were God's enemies. So naay enmity against God and against ato, no? So imposible kayo nga moduol ta sa atong enemy. By nature, di gyud magduulay ang enemy. Now dili kay ang Dios at kita enemy sa Dios. Ang Dios atong enemy. So actively kita naga dunay atong uh, dunay atong ka kining gitawag nga hatred against sa Dios. Actively we hate God. Kana ang atong estado sa wala pa ang salvation nato ang kunat. And so therefore kay carnal atong mind unya kita enemy against sa Dios, dili kita mo pasakop sa law sa Ginoo. Neither indeed can be. So neither can be meaning impossible yun nga mo pasakop ang atong mind sa Dios. Now carnal meaning wala ang Bible nagatudlo og kaning carnal Christian. No, walay gitudlo gyud sa Bible nga carnal Christian. Doon nalay hambing nga kamo mura mo matud pa ni Apostol Paul sa mga taga Corinthians. Kamo ako i-address as carnal. Meaning kamo dili mo believer i-address ta mo. For the meantime, ang akong language karon mo address ko sa inyo as unbeliever. Mo ang meaning niya sa carnal actually. So dinhi sa wala pa ang conversion nato, carnal kita. No, unsa man ang implication ini no mo kuan lang kagamay. Anyway, mo jive mangyapon ni sa atong topic. Nga once nga ang sa una moingon man ta nga dunay tulo ka matang sa naa sa church. Una, ang unbeliever. Unbeliever yun. Atong sa church, unbeliever siya. Wala siya nidawat. Kung quote-unquote ang word nga nidawat. Kang Ginoong Jesucristo. Wala siya meaning na to is actually nituo. Sa pagkakaroon, di na tamo gamit ang word niya nidawat. So, muna nga, sa ato sa na dunay unbeliever nga nakasagol sa simbahan, either na ilhan nato na siya or nailad lang ta, nagpaka-believer pero unbeliever di ay. Dahil ikaduha, kanang gitawag nga carnal Christians. Kanang carnal Christians, Christian sila pero carnal ra. So nagpakasala lang yapon sila. Backslider sila, kuan sila, mga sige pakasala pero carnal magod. So mga Kristohano na sila pero carnal ra. Unya ang ikatulo nato nga kategory sa naasulod sa church kanang gitawag nato nga mature Christians, spiritual Christians. So ang carnal, no, ang implication ni ana og dako kay effect sa church kung mutuo kita carnal Christian. Kung mutuo kita nga dunay carnal Christians, ang pasabot ni ana nga pwede ra di ay ang usa ka tawo nga sige pakasala anyet tinuod siya ng Christians. Sila nga Christians. No, so well sa Bible dili pwede ang usa ka tawo, no, ang usa ka tawo nga matawag nato nga Christian and at the same time kinabuhi ingon nga bakla pananglitan publicly ang iyang lifestyle bakla tapos ingon siya bakla man ko pero Christian ko nga bakla. Ingon siya. Di ba, kasagaran sa US karon o sa Europe na nang gitawag nga gay Christians. O gay Christians. Dili pwede nga Christian ka at the same time gay. Gidipinsahan mo, very defensive ka sa imong pagka-gay.
imong gina-justify nga, well, si Christ, gay man, amo na ang kasagaran ginahimo karon sa mga homosexuals nga Christians nga ilang murag makauna-una sila nga gay si Christ, napaka grabe gyud kay na ka blasphemous. So kana nga mga tao, no, kung kana product na sa kanang gitawag carnal Christian, well, Christian man na gali kay bayot lang kay carnal man gud na wala pa nahimong spiritual. Diri sa Bible, sa wala pa ta na-convert diha kang Christ, ang tawag sa ato is carnal. Ang atong mind is carnal. Pero sa diha nga na-convert ta, wala man dayon na perfect kita, wala man dayon ni atog ni kanang mature, pinaka-mature nga namunga diri sa uno. Ang atong growth kang Christ, hinahinay man na siya nga hinahinay na siya naga-progress ang growth nato sa sanctification kang Christ. So namusugod gyud siyempre sa gamay nga changes sa Kristohanon nga kinabuhi. Musugod gyud nga ingana. Pero dili gyud ingon nga diretso dayon nga mature, no. Siyempre musugod nga gamay, pero makita nimo nga wala siya naga-steady. Wala siya naga-maintain nga ingana lang, kundi exponential ang iyang growth. Nagi-growth niya until such a time nga ma-mature na siya. Of course, ang perfection makamit lang o ato lang ma-achieve panahon sa atong kamatayon ang perfection nga wala matay sala. Pero while niyata sa unod makasala man ta, pero ang kanang carnality nga kaniadto sa wala pa ta mahimong Christians nawala na. Kaya ang carnal nga mind enmity against God. O ang carnal nga mind dili mo pasakop sa balaod sa Dios. O imposible kaayo nga magpasakop sa balaod sa Dios ang carnal nga mind. Keso mouna nga ang tao, no? Ang tao is sa section 3, kuang gyud nimo makit-an gyud nimo nga aduna gyud spiritual good nga nag-accompany sa salvation sa tao nga save. Pero sa wala pa kita na save, wala kitay will, way abilidad ang atong will para sa paghimo o desisyon alang sa spiritual good nga nag-accompany sa salvation. John 15:5, I am the vine, ye are the branches. He that abideth in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit. For without me, ye can do nothing. No, so ako ang vine, ingon ni Christ. Ako ang ubas. O kamo ang mga branches. No, o siya nga nagapabilin kanako, o ako diha usab kaniya nagpabilin. Kanang tawhana magapamunga og daghan. Kaya kung wala ko, wala ka mo mahimo. So ang pasabot ni Christ nga magapamunga og daghan, dili diretso daghan, meaning dili diretso, pero potensyal gyud siya nga mamungag daghan. No, kay tanom pananglitan na kay tanom. Di gyud diretso mamungag daghan. Siyempre ang unang nga bunga isa, dayon mamungag duha, then tulo. Meaning sa daghan nga potensyal gyud siya nga mamungag daghan. Doon nagi panahon nga mamungag gyud siya daghan. Dili kay kaisara o gamay ra o piyasot ang iyang bunga. Una meaning ni Christ. So muna nga walay tao, without me ye can do nothing. Walay tao nga makahimog bisa unsa. Kay wala pa man si Kristo dinhi kanato, wala pa man usab kita diha kang Kristo. So ingon ba ni Christ, without me, ye or you can do nothing. So, padayon kita, so as a natural man, being altogether averse from that good. Now, ang natural man, kaning natural, makakinayanhon nga tao. Meaning na katong an unconverted nga tao.
wala gyud siya'y inkling or wala gyud siya'y bisag gamay na lang nga inclination nga mohimo og maayo. I mean, maayo atubangan sa Dios. Siguro sa iyang asawa, ang para sa iyang asawa maayo na ang iyang gibuhat. Siyempre, ganahan ang asawa nga ang iyang bana nga natural man unsay ginahimo sa maayo alang kanila. Ang mga anak mohimo sa maayo sa mga kana nga pagkaayo dili kana maayo I mean acceptable gyud o enough nga maayo alang sa Ginoo. No, well, dili. Pero sa tao it could be good but in God's sight dili gyud maayo nga ga-accompany sa salvation nga good work. So ang meaning diri altogether averse from that spiritual good. Katong saving katong good nga naga-accompany sa saving faith. Wala gyud averse gyud. Wala pay tao nga unbeliever, no? Nga imong hanyagan sa salvation nga ganahan. May taong unbeliever nga ganahan sa salvation, nga kanang salvation sa biblical nga salvation. Ang unbeliever tungod sa iyang kahadlok nga maimperno kung mutuo siya afterlife, mutuo siya kanang existence after death. Ang iyang gusto ra nga dili siya maimperno kanara. Pero dili man porke kay dili gusto maimperno nga naa na siya holiness, naa na siya goodness. Doon na siya gatawag nato nga spiritual good, no? Wala ang tanan walay tao nga dili walay tao nga ganahan og impierno. Ang tanan bisan si Satanas dili ganahan, pero walang kasabot nga tungod kay dili ganahan siya sa impierno nga maayo na siya. More na ang tao hanyagan mo salvation, kanang salvation nga biblical nga di lang nga ang tao luwason gikan sa impierno, kundi ang tao ang kinahanglan gyud nga moduol kang Hesukristo, no? Moduol sa amahan pinagi kang Hesukristo, kinahanglan nga mo isubmit niya ang iyang kaugalingon sa lordship sa Ginoo. Kana nga klase sa salvation dili gyud gusto ang tao ni ana. No, kana nga klase sa salvation wa pa koy tao, wa pa unbeliever nga ako nahibal-an nga ganahan ana nga klase sa salvation. Kaya ang salvation manggod nga kasagaran nasa unahuna karon sa mga unbeliever kanang ma-save lang sila gikan sa hell, gikan sa impierno. Ganahan sila ana. Kinsa may dili ganahan. Pero di man kay kana lang ang message sa salvation, di man kay kana lang message sa gospel. Ang message sa gospel na si Christ kinahanglan mo duol ka, i-acknowledge nimo ang iyang lordship o kinahanglan nga imong i-submit ang imong kaugalingon sa lordship ni Jesus Christ. Nga ang tanan nga area sa imong kinabuhi under na sa iyang pagbuot, sa iyang pagbulutan. Under na sa will ni Christ. Kana totally averse gyud ang tao nga natural kana makakinayan mo. Okay, so Romans 3:10, as it is written, there is none righteous, no not one. Romans 3:12, they are all gone out of the way. They are together become unprofitable. There is none that doeth good, no not one. Ang Biblia na mismo nag-ingon nga walay usa nga naghimog good. No? Walay usa nga nagahimo og good. Wala bisan usa. Ang Biblia na mismo nag-ingon. Now, again, ang i-qualify nato ang word nga good. Ang meaning sa good din kanang good works that accompany salvation. Kanang salvation unya dunay gikaluhaan kana sa good works. So dili gyud mahimo kana sa mga tao nga wala pa na-convert, wala pa ma-regenerate. Sa aming kaingon, pwede nga ang laing tao mo mahimo ang maayo, quote unquote, pero dili gyud at tubangan sa Dios, not good enough.
nga acceptable enough dili gyud. Okay, so kana ang giyon verse siya sa tanan nga good, meaning spiritual good, kana acceptable nga good atubangan sa Dios. Kung ang tao and the natural man is dead in sin, patay sa sala ang natural nga tao, ang kanang makakinayanhon. Kanang word nga natural, nature, dili pa, wa pa mato sa supernatural, wa pa mato sa spiritual nga level ang iyang kaugalingon. Niya pa lang sa nature, niya pa lang sa earthly nga level. So di gyud siya pwede matawag nato nga buhi, patay gyud siya. Ephesians 2:1, and you have he quickened who were dead in trespasses and sins. Verse 5, even when we were dead in sins, hath quickened us together with Christ. Colossians 2:13, and you being dead in sins and the uncircumcision of your flesh, hath he quickened together with him, having forgiven you all trespasses. Now, kaning you have he quickened, kanang word nga quickened, meaning niya na nga iya kamo iyang gibuhi pag-usab. Quickened, kanang mingon ta sa Apostles' Creed, he will come again to judge the quick and the dead. Kanang quick meaning alive, living. So God has made you alive, who were dead in your trespasses and sins. Gibuhi kamo, gibanhaw kamo, kay patay kamo. So meaning patay pa kita sa wala pa si Kristo nato nahimong Savior, or at least wala pa ta gi-save ni Jesus. Sa verse 5, even we were dead in sins, hath quickened us together with Christ. Same gihapon nga thought. Sa Colossians 2:13, patay gihapon. Now, kana ang reason nga mo believe ta, no? Nga ang regeneration, mao gyud mag-una kaysa sa faith. Kanang regeneration, ang meaning sa regeneration unsa man? Ang meaning sa regeneration is spiritual, is to make spiritually alive. Munay regeneration. Munay synonymous sa kanang born again ang regeneration. Pag ni Christ, unless a man be born again, ang meaning niya, unless a man be regenerated, nga matao pag-usab. So, patay, ipakatao pag-usab, aron siya nga mabuhi pag-usab. So, mabuhi sa spiritually, kay patay man siya. So, ang tao nga patay, bisa kung saon ni mugwali, dili gyud na mo dawat sa Ebanghelyo. Dili gyud na mo tuog ang Hesukristo, ang taong patay. That's why, sa dihang mo address ta sa atong hearers, although mo atong i-invite sila to come to Christ, although ato silang na urgency of repentance and belief in Christ, na urgency, and yet at the same time, kana nga urgency, kana nga atong pag-call sa atong kanang audience, wa nagpasabot nga nagbilib ta nga ang patay makadungog. Mukulta kay buwahan o bulahan unya or lest nga dunay mga elects among the unbelieving audience nato nga gi-regenerate na sa Holy Spirit. O what kahibalo nga nag-regenerate, so i-call yun nimo sila to repentance kana mga unbeliever nimo nga audience. Nalita ako, muwali ko sa audience na unbeliever. I have to preach to them the necessity of salvation. I have to preach to them, to proclaim to them that there is salvation in Jesus Christ. Nga ang gospel is free. Kinahanglan yun nga dawaton nila ang gospel. Kinahanglan nga tuuhan nila si Christ, magrepent sila sa ilang sala.
Kana gyud akong iwali. Dunay urgency anytime nagungaw na sila sa kamatayon at paato na sila impierno. So kinahanglan gyud nga mobilib sila kang Christ. Nasa dihang maghimo ko na sa pulpit, nagpasabot ba nga nagtuo ko sama sa Armenian nga ang patay makatuo sa akong wali, mutuo ang patay o mudawas ebanghelyo? No. Ang ako, kay mo man ang estilo o mo man ang pamaagi sa pagwali, mo na akong iwali. Pero sa tihang dunay nag-response, among the unbeliever nga naa sa akong tubangan, sa akong audience, wa nagpasabot, nag-response sila tungod sa akong wali. Nag-response sila kay buhi sila sa Holy Spirit o therefore kay buhi man sila sa Holy Spirit, nag-response sila sa akong wali, ingon nga buhi na daan sa Holy Spirit. Kung ang Holy Spirit nagapanglihok yun, normally, no? Ang normal o ang natural nga pamaagi sa Holy Spirit sa pagpanglihok is with the Word, accompanied by the Word. Kung mulihok ang Word, apan ang Holy Spirit mo buhi na niya itong mga elect nga nasa audience, buhiun niya, therefore, ang elect nga nasa audience mahigmata sa iyang kahimtang nga siya patay. O unya sa diha nga mahigmata siya sa iyang pagkapatay, no? Mahigmata siya, mabuhi siya, makakita dayon siya sa iyang kahimtang nga grabe din siya makasala, makit-an dayon niya ang nag-ungaw ng kamatayon kani. So therefore mo repent siya sa iyang sala, mo duro siya ang Christ for salvation. Okay, so namurag akong gilihis ni gamay, pero mo gyapon naaman sa among topic. Kaya tingali unya nga mahimo kitang hyper-Calvinist. Nga ang hyper-Calvinist sa ilang preaching, di sila mo invite sa sinners ng matong ng Christ. Kaya kung mo invite sila, ang implication niya nga ang preacher mo oy maka-born again, mo maka-regenerate sa patay. No. Wala yun ta nagtuo nga kita nga preachers kining makabuhi sa mga patay nga mga hearers. Nighimo nato na kay mo biblical nga pagwali, anyet kung dunay may response dili tungod kay kita nagbuhi kanila, kundi prior to their hearing of the word, aduna na regeneration kanila. So sa wala pa kita gi-regenerate, patay kita kang Christ. So dead ta, and we were not able by our own strength to convert ourselves or to prepare ourselves thereunto. Okay, so unable kita tungod pinaagi sa atong strength, atong pinaagi sa atong sa kusog nato, dili kita maka-convert sa atong kaugalingon. Dili gani kita makapreparar para makonvert. Wala kita abilidad ug dili sarang kita bisan sa preparation na lang for conversion. Dili kita makaprepare sa atong sarili nga basi makonvert ko, i-prepare nato na akong kaugalingon nako. No. Bisan sa preparation, dili kita makahimo sa atong kaugalingon. Dili kita makahimo sa pag-prepare for our conversions. So, John 6:44, no man can come to me except the Father which hath sent me draw him. Walay tao nga makaanhi ka nako gawas kung bunluton siya. Kanang word nga draw, bunlut na, bira. Umura siya gid kanang dunagi force. Kamo nang word nga draw. Walay tao nga makaduol ng Christ unless kung siya kanang word nga kabigon sa amahan. Kanang kabig dili kayo na adequate nga term. O agmi, convince, no? Kanang draw, meaning sa draw, kanang yung kita kanang nakabasa mo sa kanang passage about the
the net. The kingdom of heaven is like a dragnet nga gi-cast into the sea. Tapos humanana i-draw ang dragnet birahon ing ana ang gihimo samahan sa matag sinner nga gusto niya nga ihatag ang Christ. So salamat na lang nga mauna ang gihimo samahan, and otherwise di kita muduol sa Dios. And yet ginadraw ta niya by His loving kindness. No, dili nga walay tao matud pa ni Spurgeon, no man will go to heaven kicking, no, screaming and kicking. Ganong gidalamang ko sa heaven nga di man ko ganahan. No, wala. Tanan nga dadun sa heaven is heartily. Your people shall be willing in the day of your power. Nasa Psalm 110 verse 3. 665, and he said, therefore said I unto you, that no man can come unto me except it were given unto him of my Father. So i-grant, samahan, sa ato. Makaadto ta kang Christ, makaduol ta kung i-grant. Ephesians chapter 2 verse 2, wherein in time past ye walk according to the course of this world, according to the prince of the power of the air, the spirit that now worketh in the children of disobedience, among whom also we all had our conversation in times past, in the lust of our flesh, fulfilling the desires of the flesh and of the mind, and were by nature the children of wrath, even as others. But God, who is rich in mercy, for His great love wherewith He loved us, even when we were dead in sins, hath quickened us together with Christ. By grace ye are saved. 1 Corinthians 2:14, but the natural man receiveth not the things of the Spirit of God, for they are foolishness unto him, neither can he know them, because they are spiritually discerned. Ako naning gina balik-balik o exegete. Titus 3:3, for we ourselves also were at sometimes foolish, disobedient, deceived, serving divers lusts and pleasures, living in malice and envy, hateful, and hating one another. Verse 4, but after that, the kindness and love of God our Savior toward man appeared, not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy saved us by the washing of regeneration and renewing of the Holy Ghost. So makita nimo dinhi unsa nga ang tao is incapable kita, dead kita. Imposible kayo nga muduol ta kang Christ, enemy ta. Pero ang Dios nag-draw ka nato, gihatag kita kang Christ, gisave kita. Giusap, gihatagan ta new heart na muduol na ta kaniya. Able na ta kaya na-regenerate na ta. So kini sa diha nga kitang tanan naana na sa estado ang will nato, ang atong will is not able not to sin. Non-pussy, non-pecary. So ang atong will, atong kabubuton, dili gyud kaya niya nga dili siya makasala. Dili siya maka-afford nga dili makasala. Non-pussy, non-pecary. Not able not to sin. Dili gyud ta dili kaya nato nga dili makasala. Di nato makayanan nga ma-refrain ang atong sarili sa pagpakasala, ma-restrain. Di kita maka-afford nga di ta kasala sa atong panahon nga sa diha nga natagak ta o wala ta diha kang Kristo. Muna ang atong kahimtang. Salamat ta lang, no, nga sa atong panahon karon, although although sinful ta, pero nasa verse sa section nasa section 4 mato diri, when God converts a sinner and translates him into the state of grace, He frees him from his natural
bondage under sin, and by His grace alone enables him freely to will and to do that which is spiritually good. Yet so, as that by reason of his remaining corruption, he does not perfectly or only will that which is good, but does also will that which is evil. So muli ang atong kahimtang karon sa diha na niya nata kang Kristo, na convert na ta, nahimong na ta mga Kristohano. Nga kita, iya na ta nga gi-translate dito sa estado sa grasya or sa kahimtang sa grasya. Nya iya na ta nga gibuhian, muratag natay gapos, pero iya tang gibuhian gikan sa atong pagkagapos, ilalom sa sala, o pinaagi lamang sa grasya niya, gihatagan taog abilidad para nga again doon natay freedom para mo desisyon o mohimo unsa ang spiritually good. So makita nimo nga gi-restore sa ato kadtong atong freedom nga naa kani ato sa atong innocency nga freedom and power to will unto that which was good and well pleasing to God. Gi-restore kini kanato. Okay, so gi-restore, gihimo, gihatag pag-usab kining abilidad nga atong will duna nay freedom o duna nay power para nga mo desisyon pag o mo himo sa spiritually good. And so that by reason of his remaining corruption, yet so, meaning naagyapoy apan nga wa mang mawala ang dunay ang corruption, no dunay remaining corruption. Dili na totally corrupt. Dili ingon nga total evil gyud ang tao nga na regenerate kay doon na introduction sa maayo, no? Dili kay tanan naay cancer patay, kundi doon na buhi. Unya ang buhi nga cells nag-anam og daghan og nag-anam og ka ang kanang dunay cancer nga cells anam og kawala. And yet doon na pagyapoy cancer nga nagpabilin. Remaining corruption. Ug kanang nagpabilin nga cancer, although nag-anam na siya gagamay, kana ang hinungdan nga dili ta perfectly makahimo og maayo, dili perfectly maka-decision og maayo. Tungod kay duna pa siya mga cancerous nga cells. Murabag ang corruption, imagine na ang tao nga patay, di ba? Ang cancer ang meaning sa cancer is gipatay na niya, no? Di walay kinabuhi ang cells, mo na meaning sa cancer. Iya nang gitanan nga tibok lawas, naanay i-cancer na tabok lawas, wa nay balati, di na mo batsyag, wa nay pamatsyag, wala na. Now, sa diyang gi-introduce ang life, dunay life dahil ng uban nga cells, nag-anam og cancer ang living cells sa cancer. Ug ang cancer na himong live, uban nga mga cancer na wala, hangtod anam siya og cancer sa lawas ang live nga mga cells. Muna ang nahitabo sa ato nga sa diha nga na Christian ta, wala man ingon nga nahurot o kawala ang cancer, naay cancer na pabilin, yet gianam og cancer sa living cells ang cancerous nga portion sa atong pagkatao. So, ang atong panguna wala dili perfect o dili gyud only good.
Makahuna-huna ta good because we are able na to sin. We are able to do good. Di-restore ka nato kana, and yet, naapaman lagi kamat principle of death, nga principle of corruption nga naa, which is ganam na siya ka cancer sa atong sa life, sa spiritual life nato. So dili perfectly ang atong lihok tanan nga maayo. Naagyoy lama sa sala, dunagyoy dunagyoy gihapoy kining stains sa sala, no? Sumuna nga mato diri, he also does, or does also will that which is evil. Muwil gyapon ta unsang dautan. Ug hangtod karon kita magahuna-huna ta maayo, and yet doon lagi panahon nga makahuna ang tagdautan. Ngani sa diyang huna-huna tag na maayo, no? Doon lagi apoy doon lagi apoy principle of evil tungod sa atong corruption nga nitapot, no? Muratag ka ng sa karon murata nang masakiton lang yan agay sakit. Although patay na ta sa sala, and yet doon lagi sakit nga nagpabilin sa ato, anam na tagkaayo. Ma-perfect ang atong pagkaayo sa diyang wa na tay sala. Sa dito na ta sa perfection. Sa diyang mamatay na ta pananglitan. So perfect na. Diha na ang perfection. Pero karon mo tagibuhi gikan sa mga patay, and yet naapay nagpabilin nga ailment, doon na pa'y sickness. O di good perfectly maayong atong lihok umikan kay doon na pa'y sickness nga nagpabilin nga nato, umo ka na ang corruption. O daghay mga bersikulo inyo na lang ning tanawon ang mga bersikulo diri sa section 4 tungod kay wa na kay tay oras. So sa aming kaingon murag di yun na ito kaya ang section 5 ma-take up. Although ato nang sa next meeting ato nang i-take up. Any question? Wala, Pastor. Wala question? Ay ang question is either daw nasabtan, aminaw na nasabot sa wala question, or wala gyud nasabtan. Kuan Pastor ba mga tanan ko? Yes. Unsa may Ano nang example pa nato yung giingon ganiya Pastor ba nga kanang mga bayot bitang kana bitang sulod na siya sa simbahan na nakita na nagmadasyon siya dayon kita pud na ikabag-uhan pero niabot ang mga panahon nga ning balik ra gyapon siya nakaraan so kato siya dili gyud siya luwas. actually di ta makaingon luwas, di pud ta makaingon nga dili luwas. Ang ato is pwede siya mahulog niya na gihapon nga pagkasala, yet makita nimo og tinuod siya nga luwas, mubangon gyud siya gikan sa iyang pagkasala, no? So tanan nga sala dili kay sa kabayutan lang. Naiuban mga kawatan, naiuban mga bakakon, mga chismusa, naiuban nga mga dili mo respeto sa mga parents o sa otoridad, uban nga idolatros, no, sa kasing-kasing. So sa 10 commandments, no, tanan ta prone sa pagkasala bisan asa ilang sa 7th commandment kanang pagkabayot naman sa 7th commandment. Although adultery ang isgutan sa 7th commandment, pero ang pinaka goal niya ana is sexual purity, no? Sexual purity ang nasa 7th commandment. You shall not commit adultery. So apil na niya ng pagkabayot, pagkatumboy ana,
So sexual purity ang goal ana. So ang tanan-tanan ay mga weaknesses nato. Ug kana siya siguro ang iyang weakness is ang kabayutan niya. Ang bayutaan na convert sa mga Kristohanon, diha gyud ang iyang weakness, pinaka weakness. Ang uban weakness kwarta, no? Ang uban ang ilang weakness is pride, walay respeto. Pero ang butas sa buta ko nga kung nahulog lang siya niya na siguro unya mubalik ra gyapon siya sa pangalaga, nagrepent din siya sa iyang sala. Unya ga try siya, ga try gyud, ga effort gyud siya. Nagapakitabang siya sa iyang isip Kristohanon, sa mga pastors, sa iyang pastor sa session o sa presbytery, sa consistory. Gapatabang gyud siya nga dili siya unta matagak ana. Ga try siya sa best niya nga mabago siya ana nga kana nga aspeto sa iyang weakness. Makaingon gyud ko nga save siya, no? Pero kung publicly ang lifestyle niya mo gihapon nagbalik siya unya murag ganahan ka enjoy siya gihapon diha, walay effort sa iyang nga part para nga ma-restore siya, mabago siya ana, maka-recover siya ana, dili gyud siya matawag nga Kristohano. In the first place, wala gyud siya na-convert. Salamat, Pastor. Yes, you're welcome, ma'am. So wala gyud siya in the first place na na-convert. Murag katong iya is hypocrisy lang ang iyang conversion. Murag kunuhay nagpabago siya pero actually wala gyud. Tao-tao lang. Siya lang iyang pagkatao mo yung wala gyud conversion mo gikan sa Holy Spirit. Siya lang ang tinuyo lang niya to. So hypocrisy lang tong conversion. So wala gyud ay carnal Christian, Pastor. Though failure siya gyapon atong partiha pero dili gyud siya matawag og carnal. Walay carnal Christian. Ang tanang Christian is na at least naagi kabaguhan. Dili yan perfect pero naagi kabaguhan nga makita nimo sa iyang kinabuhi. Salamat sa question. Pastor. Unsa pa? Napay question? Wala na, Pastor. Katura kay mo. Among tayo ng katunan sa una sa BTCP ba nga na carnal Christian, dayon na spiritual. So, nasabtan ako karon wala di ay. Walay carnal Christian.